Subling higpitan sa Disaster Reduction and Management Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang ilang kampanya batok sa COVID-19. Si Chelo Valiana sa report. Nabantayan sa Lapu-Lapu City Risk Reduction and Management Office nga may kumpiyansa na ang mga tao sa pagtuman sa health protocol. Sa tigom sa DRRMO, nagtinguha si Jel Banyasya, hepe sa Disaster Risk Reduction and Management Office, nga mas angayang higpitan ang pagpatuman sa health protocol sama sa paggamit og face mask ug social distancing. Nahisgutan usab sa tigom nga sagad sa mga tao musulob og face mask kung makakita sila og mga sakop sa DRRMO nga nag-roving. Adunay sugyot si Banyasya sa mga sakop sa Panimay nga adunay mga pamilya nga nagtrabaho aron makalikay sa takod-takod sa COVID-19. Kung mga on ganita, di gud ta magsaw, no? Kung panay sudan, ang atong batasan ikaray makuha sa imong kutsara kuhaon sudan. Nabalaka si Banyasya nga paspas ang pagtakod-takod sa virus sa mga panimay nga gasikit-sikit. Lain niyang kabalaka nga kunwa man mutuman ang mga tao sa minimum health protocol, mausab kini ang gihimo sud sa mga panimay. Giangkon hinoon sa opisyal nga bisan kun higpitan nila ang pagpatuman sa health protocol ug manakop og balik ang kapulisan sa mga mulapas niini, dili gihapon kini paigo, gawas lang kun abagan sa publiko. Kinahanglan bahin na daan, bahin. Aron di ta magtakod. Remember, ang virus is droplets, laway. So muna. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiana, Balitang Bistak.